Mga higala, kumusta ang mayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabion sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Itugot mo unta o Dios nga kini nga programa imong mapanalanginan og kining estasyon nga unta mahimo kining instrumento ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga magadala sa kahayag sa kamatuoran ug imong panalanginan ang tanan nga mga nagapaminaw nga unta pinagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Ginoo, daghang salamat nga ikaw magatagad ug maghatag sa amo nga mga pagampo. Pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong nandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message ang nia sa ato nga cellphone, no? Iban lang kay wa magitay enough time nga ato nga ikahatag aron ma-accommodate nato ni ang tanan nga mga text messages. Well, niya tay basahon. Okay, sir, nagpaabot na mi adtong inyong giingon nga tubagon nyo sa dating daan. Okay, kanana ang karon kuan ni ang katumagod dunay higayon to nga dunay gipaluap, no, unya wa to makuan kay mo naman tatoy tubagon ang sunod na pod wa na say kuan kanana ang wa na say internet, no, unya kagabi wa sagid pod hinuon ta makatingog kay labihang yung kusugas ulan niya kusog sad kayo ang kilat unya delikado man apektahan ang ato nga kuan diri mga kahimanan diri unya ang reserba ra ba diri sa ato nga estasyonan kuan kana na ang wa pagid mahigayon ni gyud sa pagpaayo mauna nga gipawong na lang gid kagabi dili tungod sa kakusog sa ulan kundi ang kilat, no, mo na delikado. So karon matagaan na og kuan matagaan na og pagtubag. Salamat sir, si Rinrin Okay Rinrin, matubag ta na ron ang kanana ang inyong gipaabot og gihulat, no? Okay, akong ato ni basahon akong ipaabot sir ang akong pahasubo sa kamatayon sa amahan sa ako nga suod kaayo nga higala. Condolence di ay sa pamilya sa akong suod nga higala nga ang iyang papa namatay. Kinsa man ni wa man ni kuan, wa man ni ngalan ning nagkuan niya wa pod mahibaw kinsa ang namatay. Okay, napatay basahon. Maayong gabi diha sir na ako'y pangutana man ni. Dili lang usa ta kay lagi na namatay tubagon niya. God's will nga karong gabi na medyo okay ra ang ato ang internet da. Walay medyo murag okay lang wa ta ma problema. Okay, last text nga akong basahon, Kuya John, maayong gabi sa inyo ha, sa gihapon padayon ming nagsunod sa pagpaminaw sa inyong programa. Okay, daghang salamat sa inyong pagsunod. Well, na day ko i-insert, isingit day din sa kahanginan, no? Wa na, no choice good nga makapahibaw ko. Attention diha banda sa Leyte, na ay mga tao diha nga pipila lang nga di pod tarong ingnon ko lang nga wa sa tarong nga pag-isip
basi niya og makatuo mo akong isulti dinhis kahanginan, ha? Dili na tinuod ng ilahang lakaw nga ang ilang palakaw istorya kay duna magoy nagplano sa mga kaigsunan mag-imbitar. Unya kita dili man ta ingon nga gisweldohan ta sa conference. Wala tay traveling allowance, no? Og unya ang ako ra gyud nga hangyo sa mag-invite, ako ang ra gyud back and forth pliti. Unya pasubraan po gamit pliti kay mukaon magita diha sa travel. Mura na akong gipangayo. Pero naay palakaw ron nga ang ako kunong pangayoon nga appearance kung naay mo invite sa ako is 15,000. Mana mag-amping mo kanaay mga tao ron nga magbabagbabag, mag-ali-ali nga di ta makaanha. Ang uban po din taon mga kaigsunan kining walang-wala pod kanang 15,000 medyo kuan na magyud na, no? Kay ang nakadunag yoy kuan diha nga ipadana gyud unta ang kwarta pamiliti pero wa na lang sila mudayon ang nag-text pod sa ako at church elder tungod kay mao lagi na ang appearance kuno lagi 15,000 ay gimugtuo na bakak na so ako na laging i-anunsyo dinis kahanginan just in case nga gikinahanglan nyo nga magkahalubilo tas pagsimba during kuan fellowship or whatever association o sa mga okasyon ayaw mo pagtuo nga naay bayad ang kanang ingon-ingon lang appearance kay sila raw niya manubag ana sa Ginoo. Thank you so much. Okay, Brother Libby. Okay, dikan salamat Brother John. So mayong gabi no sa tanan natong mga kaigalaan atong tanan nga mga kaigsunan nga naminaw karon sa radio or naglantaw sa ato nga live broadcast sa Facebook mga higala. Kamong tanan amo nga gina-welcome ini nga lain na usab nga edisyon sa Tolomanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo mga higala nga makapadala og mga mensahe nga rinamo ni Brother John sa mga number nga amo kanunay gi-announce nga na ninyo. Pwede mo maka-text diri namo or pwede ari mo padala sa inyong mensahe sa comment section nato sa Facebook mga higala no. Kay panahon na nga ato nang sugdan pagbasa ang inyong mga mensahe. Okay. Dito maglangay ato ding gihangyo no nga palihog atong i-share mga higala ang ato nga programa nga sa mga friend para nga daghan sab nga makapamati o niya makapaminaw o niya daghang mga tao nga makasabot sad sa mga pulong sa Ginoo nga atong pagahisgutan dinhi. Okay niya si Rolly Codera. Ang iyang mensahe, maayong gabi Brother John, watching from Bagakay is the church, Carles, Iloilo. Okay, maayong gabi sa tanan taga Carles, Iloilo, diya sa Bagakay. Salamat sa pagbiyo sa atong program. Okay niya po si Shudjan Hista Abalye, nag-send po siya og heart. Niya po si Brother Ronilo Itang, maayong gabi kaninyo Brother John, Kuya Libby, og sa mga kaigsunan nga tigpaminaw ning programa og nag-view karon. God bless sa tanan. Okay, maayong gabi Brother Ronelo. Niya ni pagitubasaw niya pod si Nuna Hane Monterde Punay. Maayong gabi ninyo Kuya John, Kuya Libby og sa tanang listeners watching here at Aguho. Kauban ni Papa, salamat sa pagbasa and God bless. Okay, salamat po kaayo sa pag-send og mensahe Star Nuna. Niapod si Miliod sa Silasol, mayong gabi mga kapaglaom. Niapod si Dunji Orsal Ayuso, mayong gabi sa tanan. So good evening Brother Dunji. Ani ato ning dalikatan o sa paglili kining pikas nga screen, ato ning pangbasahon ato makisunan nga nag-like o nag-heart sa ato nga tulumanon. Aritas mga nag-like niya si Brother Ronilo Itang, niya sad si Brother Gerardo Lubitania. Okay, daday may gabiin ninyo diha daday. Brother Ronilo pod may gabi daday may gabiin niyo naman may banji uban sa mga pamilya sa tanan nagsunod karustong programa di sa Australia. God bless ninyo tanan. Anya niya pod si Jard Ispelita Alcordo. Niya pod si Sir Melideth Bansuela Fuentes.
Lovely Diheto, niya sad si Cecilia Senoy Ladira, ang amo ning pinalangga Brother John nga barangay captain sa Mabuli. Ay Kap, may gabi ni Budiha Kap, salamat sa pagbiyo Kap. I'm proud nga nining oras sa usa ka sa ato nga naminaw sa programa. Thank you so much Kap. Okay, good evening Diha Kap. Niya pod si Moises Alex Liavan Nelson Punay, niya pod si Dongbab Arituya, Miliod Silasol Roland Neri Ginon, niya sad si Christy Lion Elmudam Flores, o niya ato pong nakita si Florinda Manzo. Okay, ato ning tanahon ang mga nag-heart sa ato nga programa. Niya si Brother Eljon Tonyakaw Nidja, si Jan Hista Abalye, Jerry Nailon, Nunahani Monterde Punay, Jubilin Edar Disabilie, Basilio Tiro Notarion Jr., niya sad si Joseph Lagarisa, niya po si Sister Rosalyn Mainit, Oslington Jing, Roland Neri Ginon, niya po si Dongbab Rituya, Kiana Faith Eitang, Ayan Kevin Dorotan, niya po si Brother Jojo Cordova. Niya sa damong silingan dito si Sister Enelia Del Saga Abayon. So good evening Sister Enelia. Niya po si Dayelen Tonuning Abresi, Mirifel Vargas, Rolly R. Codera, niya po si Brother Aniceto Preselias. So as of this time, mao pa ni atong nakita nga mga nag-like o nag-heart sa ato nga programa. Okay, ato ning tanawon mga higala ang mensahe nga nisulo dinhi niya pay mga okay, ato ning tanawon niya si Dongbab Rituya. Mayong gabi sa tanang viewers og sa mga host Dong John og Dong Livy watching from Tuburan, Cebu. So good evening Dongbab uban sa imong family. Niya pod si Brother Nelson Punay. Good evening, God bless mga bro. Watching from Tuminhaw Housing. Niya said si Jard Ispilita Alcordo. Mayong gabi Bro Liv ug Bro John. God bless. Niya pod si Brother Roland Neri Ginon. Niya iyang mensahe. Brad John ug Brad Libby, maayong gabi kaninyo. Og Brad Isaw, tanang og sa tanang kaigsuunan og tigpaminaw sa inyong programa sa radio. Ang Ginoo magauban kanatong tanan. God bless. Salamat Okay, po. No, buhara meron diri si Brother Libby. Kay si Brother Isaw, maghabol gina siya sa oras sa Bible study. Kay ang iya ron nga gipang Bible studyan, mga estudyante, mga batanon. So, ang uban, salamat nga mga adto lang sa balay. Ang uban mo adto nagyudpod sa simbahan. Unya, estudyante man na, di man na pwede nga makuanan sa adlaw o mo na gabi mo na si Brother Isaw o Tagalog pa paminsan-minsan na lang pumunta rito sa ating programa, pero pareho ra na buluhaton as Ginoo ang ato lang nga sa bisan unsa nga mga ginagmay natong mahimo mga pabaagi alang sa pagdala sa pulong sa Ginoo nga uban ato nga himuon. So duha ra meron si Brother Libby. Okay niya sad si Jubilin Edar Disabilie. Day. Kuya John, Kuya Libby, maayong gabi. So good evening day. Okay, atong i-continue pagbasa niya po si Moises Alex Liaban, Brad John, Brad Lib. Good evening kanatong tanan. So good evening. Niya po si Pastor Rogelio Sabati Edo Liberio. Kumusta kayo dyan? Okay, Ramiro, Pastor. Pastor, okay lang Pastor. Lalo na pag magti-text ka ay talagang nasasayahan ang puso namin Pastor. Salamat sa pag-view Pastor ha.
Okay, ni asad si Sister Philly Disor, maayong gabi Kuya Libby Bergson og sa tanan usab nga naminaw karon. Salamat ninyo Kuya, padayon gihapon kamo sa pagkugi sa inyong programa. God bless, salamat. So salamat po no sa pag-text Sister Philly Disor sa Dolores sa Ormoc City. Maayong gabi sa tanang taga Ormoc nga nagsunod og naminaw sa ato nga tulumanon karong gabi una. Gamay lang Sister Philly Disor, mangutan nako since sa inyuhang pagkabautismuhan sa pagpaminaw nyo sa atong programa, asa mo nga church magsimbahan sa adlaw Sabado, no? Kay sa Dolores man ang inyuha. Unya asa mo banda nga church magsimbahan, kay first time ko nangutana nimo ani kay kanunay magud mo participate sa atong program. Unya dili gid tuyoon nga ma-strengthen mi diri nga naay mga listener nga nabautismuhan na sa atong programa nga kanunay gyud nga nagsubaybay sa atong nga programa. So sis palihog tagay kog unya info og asa mo nga church magsimbahan during Sabbath. Okay, ni asad si Jovelyn Edard Isabelli. Hi, Pastor. And Ma'am, kumusta na mo? Gimingaw nami sa inyo. God bless. Kang Sister Jovelyn. Ang ipasabot niya Edard nga Pastor Hill o si Ma'am Nurse. Maay na lang day nga mingawan gani Pastor og ni Ma'am Nurse sa amo diri ni Kuya ni Mulibi, dili mo mingawon sa amo. Ni. Joke ra na day. Salamat sa pag-view. Perme man tayo lang makita ba dyan sa programa. Yes. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John. Well, okay lang ato ta mga higala ato ning tubagon ang katong gi-text ba. Ang nag-text ni adto usa ka membro dati sa Iglesia ni Manalo, nabautismuhan gyud to dinhi kay sa Maharat man to unya ning adto og Manila. Unya naa sila didto'y kauban nila didto nga na membro sa dating daan. Ug unya ang pasalig sa dating daan nga 100% ang ilang doktrina. Unya ang gisulti sa iyaha nga wala naman na ang kasuguan desdang tugon kay gibag-o na niya na sa bag-o. O usa na postpone man gyud ni kay adtong higayuna nga tubago na unta ni pagkaugma dunay nasakay gyud nga inuntang instant reaction sa pangutana nga atong gitubag. Unya pagkasunod pod kanana ang wa pod gihapon ni maka tulo na kabises kagabi wa punta makatingog kay labihang kusuga sa ulan, kusog kayo ang kilat. Unya delikado og maadakop sa kilat ang kuan nato dir sa transmitter muna nga wa na lang gyud makatingog gabi. So karon ni ang atong kuan gi kuan mato dire sa gibasa matong Brother Libby nga ang dating daan matud pa nag-ingon nga ang ilang doktrina 100%. Ug bahin sa mga kasuguan nga naas daang tugon, wala na kana diha sa bag-ong tugon. Wala na sa bag-ong tugon. Okay, mao ni karon ang atong pagasaluhan dinhi sa kahanginan. So atensyon. Og dunay naminaw diha nga kanana ang mga miyembros dating daan, paningkamot mo, paninguha mo. Kay dili gyud mahitabo nga kamatuoran, kaluwasan ang inyo gyud nga sangkuan pinaagi sa pagsunod ninyo og pagtuo sa teorya ni Anhing Ili Soriano. Karon mapamatud-an na gyud ni sa kahanginan unya kamo diha panalibdi ang inyong doktrina. Mapamatud-an na gyud ni sa kahanginan kung unsa gyud katinuod kining doktrina sa dating daan. Kung insakto ba. Karon may tungod ni ana nga gihisgutan nga 100% ang inyong doktrina, wala mi paki mahitungod niya na wa milabot na og unsay inyong doktrina, inyo na nga doktrina. Pero kung maghisgot na ani nga kasuguan diha sa daang tugon, wala na diha sa bag-ong tugon anhi ta dinhi.
mag-uban karong gabiuna sa atong programa. Karon, unsa ka tinuod? Tinuod ba o bakak ning pamahayag ning Ili Soriano? Kang Ili Soriano man ning teorya nya gisunod sa mga miyembro. Noon anhing na si Ili Soriano, patay na. Pero ang iyang mga pagtulunan nga nahabilin na apa? Nagpabili na nga gisunod karon. Unya, kamo dihang mga naminaw. Di ba panahon sa inyong simba mag-atubang Raman Mus TV. Ang uban gani sa inyo diha mga kaon-kaon mag-snacks. While nga nagpuan mo, kanana ang nagtanaw mo sa TV. Good morning mga kapatid! Good morning po! Masaya po ba kayo? Masaya naman sa awa ng Diyos. O ano, nakapag-almusal na ba kayo? Kapag-almusal na po. Busog na ba kayo? Busog na po. Magtubag-tubag mo sa TV. TV na ang inyong atibangon. Karon, ang inyo nasadron nga pamati tanawon, Facebook, o radyo, audio, video ni dinis atong programa. Karon unsa ka tinuod ug may kamatuoran ba ang doktrina nga gipatuo sa dating daan ngadto sa mga membro nga ang kasuguan nga nasulat diha sa daang tugon wala na sa bag-ong tugon. O kini kuan gi-chat ni sa atoa. Mga kaigsuonan, gibalik-balik nako ni unamo ni sa makadaghan kanang ikaduhang Timoteo 3:16 timan-in ninyo na nga importante gyud na nga bersikulo nga inyong masabtan og atong tagaan og importansya aron ta makahibaw nga kanang doktrina nga atong gisunod mao banay gitudlo sa Dios dinhis balaang kasulatan. Remember, nagingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Kung ari kas the Living Bible, nag-ingon pagkasulti, the whole Bible. Siguro nasabtan sa tanan nga naminaw ron og unsay the whole Bible sa ato pa tibuok Biblia. Meaning, daan ug bag-o mo nay gitawag og the whole Bible. Kay kung bag-o ra wa nay daan, di mapuna matawag og Bible. That is monobul. Para ganoon ang kanana ang bike. Unya na may monobike usara kaligid. Bike duha na. Motorbike. Kung imong tan-awon ang Bible, matawagan na siyang Bible kanang bag-o og daan, that is Bible. Pero og bag-ong tugon ra, di na matawag og Bible. Monobol. Ang pamatuod sa kamaturan dili sa monobol kundi the whole Bible. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Tibuok kasulatan na gitugas Ginoo alang sa pagpanudlo. Busa kanang imong doktrina nga gibarugan o gituhuan susiha kung gitudlo ba na sa Dios dinhis balaang kasulatan. Tandaan, sunod, alang sa pagpamadlong kung kanang imong doktrina wa itudlo sa Ginoo dinhis balaang kasulatan, kung nagsusi kas kasulatan nabadlong ka na. Sunod, alang sa pagpanulid kung sa imong pagpangalagad sa Ginoo baliko ra gihapon ka, kung gisusi nimo ang balaang kasulatan ug unsay gitudlo sa Dios matulid ra ka. Ug unya ang ikaapat gisgutan ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Busa bisag unsa ka kanotoryos, bisag unsa ka kadautan, bisag unsa ka kamakasasala, kung ikaw nagsusi kung unsay gitudlo sa Dios sa balaang kasulatan, tandaan nato na, kana mamatuto ta sa pagkamatarong. Karon adto na ta ato nga kay nagkusog andagan sa atong oras. Tinuod ba kining bakak nga gipamatuod ni Anhing Ili Soriano nga karon maopoy gihimong doktrina sa mga nahabilin nga ang kasuguan nga nasulat diha ang tugon wala na kay ni ana sa bag-o. O nya timan
ang tibok kasulatan gituga sa Dios ug wan-on nimo ang daan kay ari na lang kas bag-o dili na pud na matibok. Di ba? Karon niya akong basahon dinhi sumala sa kini ang Deuteronomio kapitulo 20 ang unang sugo dinis na pulo ka sugo nagingon dili ka magbaton og lain nga mga dios sa atubangan ko. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok. Tanaw ha, ni ani sa daang tugon. Karon, ang larawan o mga linilok, kining mga butanga, mga kaigsunan, wa ba ni diha sa bag-ong tugon? Kung atong hisgutan ang Buhat Kapitulo 17, versikulo 16, o didto sa Atinas, si Pablo nahagit ang iyang espiritu sa pagkasuko sa sulod niya sa iyang pagkakita nga ang syudad na puno sa mga larawan. So naa naghisgot gihapon diha sa bag-ong tugon. Asa naman ning pagpamakak nga gitudlo ning anhing Ili Soriano aw noon ang anhing di naman na makatudlo kaniad buhi pa ba. Moingon nga ang kasuguan desda ang tugon wala nas bag-o nga ang bag-ong tugon naghisgot gihapon nga ang espiritu sa sulod ni San Pablo sa sulod niya nahagit sa pagkasuko sa diha nga ang syudad na puno sa mga larawan. Karon unsa mang mga pulunga ang nagagula sa baba sa Dios ani San Pablo mahitungod ni mga butanga. Kung imong basahon ang Roma Kapitulo 1, versikulo 22 o 23, nagingon, sa ilang pagkamanggialamon nahimo hinuon silang mga buang, kay ang Dios giilisan nila o sama sa may ilisan lag mga larawan nga sama sa tao nga adunay kamatayon. So naaman na sa daang tugon, naaman lagi gihapon diha sa bag-ong tugon. Ingon wa na naaman lagi gihapon. Unya kung imong basahon sumala sa Juan 5:21 nagingon, mga anak, likay ninyo ang mga Dios-Dios. O gipalikayan gani. Unya naa di ay gihapon sa bag-ong tugon ang mga kasuguan nga nasulat diha sa daang tugon. Sunod, kung atong basahon din niya, akong ditsuhon na lang ni kay aron mabasa na to sa bag-ong tugon. Nagingo din ni, dili mo iyokbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila kay ako mausibang imong Diyos gabuhuan. Dili mo paggamiton ang ngalan ni Hubang imong Diyos sa pasipala kay si Hubang nga Diyos dili mag-isip nga walay sala ni adtong nagagamit sa ngalan sa pasipala. Hinumduman mo ang adlaw ipapahulay aron sa pagbalaan ni unong kaadlaw magbuhat kas tanan nimong mabulaton apan ang adlaw nga ikapito mahuyo sa kaadlaw nga ipahulay alang kang Hubang imong Diyos dili ka magbuhat bisan unsang buhat. Karon, sa ikalimang sugo nag-ingo dinhi, tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan. Ang ikaunom dili ka magpatay, ikapito dili ka magpanapaw, unya ikawalo dili ka magpangawat, ang kasiyam dili ka magsaksig bakak batok sa imong isig katawo, o ging ay kanapo ningon dili ka maibog sa balay sa imong isig katawo. Tanaw ha? Kung imong tan-awon kining napulo ka sugo, wa ba di ay niya isugo diha sa bag-ong tugon? Pamatian ninyo, kamong nagtan-aw diha sa kananang Facebook Live, sa akong kamot, sa right side nako niya, gigunita na kong Biblia, color blue. Kuan ni siya, The Living Bible. So ato kunong basahon, kay gibasa naman nato ang mga kasuguan, ang napulo kasugo, dire, sa daang tugon. So arita og bag-ong tugon kung wa ba naghisgot sa napulo kasugo. Kay og naghisgot, 100% di ay ang pagkasayop sa doktrina sa mga dating daan. Karon ni atong basahon dinhi sumala sa Lucas Kapitulo 18, versikulo 18 hanggang 21. Niya atong basahon ha. Once a Jewish religious leader asked him this question, "Good sir," tanawa, usa sa mga pangulo sa relihiyon, nangutana niya ini pangutana, "Good sir, maayong magtutudlo." So meaning si Kristo unsa siya? He is what? Teacher. Naging "Good sir, what shall I do to get to heaven?" Unsa may akong buhaton nga aron ko makasulod sa langit. Tara, bagong tugon ni akong gibasa ha.
aron mapruibahan ba gyud ug unsa gid ay kadako nga baka kana nga gipangtudlo sa mga membro sa kanini ang dating daan. Ayaw mo paghunahuna nga nangatake mi ninyo kining bahina gichatera ni dire gitext sa nis ato igo laming nagpasabot wa minang hilabot. Pero lagi kay ang pulong sa Dios sumala sa Romanos 4:12 sama man sa espada nga duhay sulab mo na nga ang espada makasamad magina mo nang masamdan ka sa pulong sa Dios. Normal ra na nga naman ingon ni ana ang pulong nga nagdala og kaluwasan. So nag-ingod din niyo, what shall I do to get to heaven? Unsay tubag ni Jesus? Do you realize what you are saying when you call me God? Mo ni ang tubag ni Ginoong Hesus nga imo bang napamalandong ang imong gisulti nako nga ako kananaang maayo? Matud pa ni Ginoong Hesus Jesus asked him, nangutana sa Ginoong Hesus. So naay panahon nga ang pangutana tubagon sad og unsa man pangutana. Nag-ingon din niyo. Only God is truly good and no one else. Ang Dios ra gyud mao ra gyud maayo ug wa nay lain. Mao na nga ayaw gyud paghunahuna nga mas maayo kas uban, ayaw gyud paghunahuna nga maayo kana. Ang imong hunahunaon, only God is truly good. Only God is truly good and no one else. Hinumdumi ka na. Karon atong padayonan. But as to your question, timanin but as to your question, you know what the Ten Commandments say. O ni aman lagi gihapon sa bag-ong tugon ang daang mga kasuguan des daang tugon. Muna nga daghan gid sa mga tao karon nga nga biktima mahitungod niini. Pero ngano nahibalo bagid mo unsa gi ilang gilikayan? Ang ikaupat man kasugo des na pulo kasugo kanang adlaw nga igpapahulay mo nay itukmod-tukmod nila iyaranas mga Hudiyo o musunod ka nagpaka-Hudiyo ka dito ra na sa Israel unyan taga Israel ka ba daghan ka nang gitawag palusot nga katarungan pero walay kamatuoran. Unya naging ni matud pa ni Jesus, but as to your question, you know what the Ten Commandments say. Nasayod kag unsay giingon sa napulo ka sugo, don't commit adultery. Naam lagi gihapon na dito sa ang tugon naam lagi gihapon sa bagong tugon nga dili ka manapaw. Mauna nga kanang mga tao nga nagsultig nagwali nga wa na ng kasuguan dias daang tugon diris bago magamping mo ana kamong mga gwapog mga bana, mga gwapa og asawa kay wa na nay kasuguan nga gisunod tingali unya ug magmatalamog buntag nining klasihas mga tao. So niya gihisgutan man ni dinyo sa bagong tugon nga naamanis na pulo kasugo des daang tugon nigon thou shall kananaang don't commit adultery, don't murder. Uy naamang gihapon ning dili ka magpatay sa daang tugon man nganong gihisgutan maghapon sa bagong tugon. Mo bitaw nga atong gibasa ganina the whole Bible tibuok kasulatan kaso nga alang gitwest gilubag sa yawa ang huna-huna sa daghan bisan tuod na nga lagad sa Ginoo bisag nagsimbas Ginoo bisan og nagampo sa Ginoo pero gilubag ang kamatuoran hinungdan nga sila wala nagsunod sa kamatuoran. Karon nagingon din daw siya lat kami kanana ang daw siya na don't murder. Sunod, don't steal. O tanawa, magamping mo kamo din ang mga kwartahan. Kaliton lang unya nagsaka ng inyong balay, kaliton lang unya na og isnas ng inyong bag diha gisudlag kwarta. Ngano man, wa na kuno na nga sugo nya ni amalagis bagong tugon dili ka mangawat. Nya don't lie. Muna nga magamping mo kay naay mga bakakon kaayo nga wa na nagsunod sa kasuguan. Ni ade gyapon sa bagong tugon oy di kanang gisgutas daan. Honor your parents. Tahurang imong maginikanan. Nga gisayunan ka nga ikalima maning sugo dihas na pulo ka sugo. Nga tahuron ang ginikanan. Nia maghihapon ang sugo pagtahod sa ginikanan. Unya, kung imong basahon sumalas gisgutan ni San Pablo sa 6:1 ug 2, naghisgot gihapon nga kamong mga anak tahuran ninyo ang ginikanan kay mo ni sugo ang dunay saad aron magtaas inyong kinabuhi di syuta.
klaro kayo nga gitudlo gihapon sa bagong tugon ang mga gitudlo diha sa daang tugon. Unya nagingod dinhi, don't steal, don't lie, honor your parents. Unya ang gisgutan and so on og uban pa. Unya unsay sunod sa nang gisultis ng utana. The man replied, ang tao mitubag, timani ha, kay naara bagyoy isyo nga way makatuman sa napulo ka sugo. Way tao makatuman. Pero nagingon di, the man replied, ang isgutan ni Jesus, you know what the 10 commandments say? Unya unsay tubag sa maong tao. Matud pa niya, the man replied, I've obeyed every one of these laws since I was a small child. Gibantayan ko na ng tanang mga kasuguan. Sukad pa sa gamay pa kong bata. Unya karon mga kaigsunan, maingon mong wahay makatuman, muingon mo ngaw wa mahnana sa bagong tugon ang kasuguan sa daang tugon. Munay pag-ingnon mga kaigsunan nga sapat na, tama na ang mga pagpabingi-bingian, pagpabulag-bulagan. Ito na ang tamang pagkakataon na ating didilatin ang ating mga mata at ituwid natin ang ating mga pagkakamali. Mga kaigsunan, ang imong gipamatian karon kamaturan, gikan sa balaan nga kasulatan. Hinaot pa unta nga ang mga naminaw karon inyong mahagpat pagtarong ang pulong sa Ginoo kay tingali unya magmahay ug magbasol rata sa adlaw unya sa katapusan. Gisgutan tanda na may ngumungwa na. Ang ikaupat nga sugo diha sa napulo ka sugo maong adlaw ipapahulay. Unya kung imong basahon sumala sa Lucas kapitulo 4 versikulo 16, gihisgutan gayud nga matag adlaw Sabado si Kristo tuwa sa simbahan, tuwa sinaguga. Kung wa na nganong naghisgot man gihapon, og igpapahulay. Ako ra guning basahon dinhi sa Lucas kapitulo 4 versikulo 16 og 31 kung unsay gisulti dinhi. Pamatian ninyo ni unsay gisulti dinhi. Unya kamo din na sige paningkamot mo. Unya may labot mo aning programa ha. Sige kuno be ako ang gid mo kana na ang text mo diri aron pod nga ma-exercise ba pod mo. Ayaw lang mo ingon nga kutob ramos ngutob-ngutob bagulbol. Ayaw. Ipakita nga kamo ang naa magas kamaturan. Sige. Basahon nato na kung inyo nang i-text dire. Well niya sa 4:16 sa di bagong tugon ni ha. Ngamingon mo nga ang mga sugo des daang tugon wa na sa bag-o. Bi akong basahon kana na ang sumala sa Lucas kapitulo 4 versikulo 16. Nagingon, when he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. On Saturday. Wa migon on Sunday. So naade gihapon, gihisgutan gihapon na naara gihapon sa bagong tugon ang mga kasuguan nga tua didto sa daang tugon. Mga kaigsuunan, dalaygon ang Dios. Mapasalamaton taog dako nga kamo sa wa pa mo sira ang adlaw sa kaluwasan, sa wala pa mo pikit ang inyong mga mata, sa wala pa magtupong ang inyong mga tiil ug wala pa mo ubay ang inyong bukton sa inyong kilid, naabtan og nabatian ninyo ang mga pulong sa kamaturan. Timan nga ang pulong sa Dios mamaluwas ka. Sumala sa gisgutan sa unang sa Santiago 1:21, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling og sa naghingapin nga pagkadautan og dawatan ninyo sa kagop ang tinanom nga pulong. Tarawa, dawatan nyo kagop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Dawata ang pulong sa Diyos sigala, mamaluwas ka. Dalaygon ka sa walay katapusan nga nagapatalinghog sa pulong sa Diyos. Hinaot pa nga sa adlaw unya sa pagpadayag ni Kristo, ikaw, ako, kitang tanan, maandam unya ug unya kita uban kaniya didto sa gingharian sa langit. Salamat. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ug pagpatinaw sa nakasabot ug natin-awa na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning basahon mga higala
niya Celine of Keria, maayong gabi sa tanan. Anya niya sad si Madslia Muniez nga maoy nagpadangat sa pangutana dinhi. Paminaw jud mo may pastor sa dating nga panahon sa ilang Thanksgiving, manapit silag mga Katoliko dool sa ilang simbahan, inig pangaon na daw sa ilang dinapit, bidyuhan daw nila. Muingon ang pastor, mao ning mga tawhana luoy kaayok, kami ang nagpakaon ani. Muingon ang tagagawas nga ilang suportahan ang makadawat sa suporta silang pastor maong makadawat og dugang sa ilang negosyo. Ikani kang Sterlia Muniez. Kana tinuod sa gyud pod hinuon na, no? Tinuod man sa gyud pod na nga gihimo na pero dili daghan ang naghimo ana. Kay ba ko unsa gid sagad punduka kay do naman tay gibay bustadian ana unya na bautismuhan pod. Mao gid na ila mga bata gani ang uban. Nga ilahang bidyuhan ilang ko ana unya abot sa naay mo sponsor kay padam nas gawas kanang bata o naay mo sponsor. Ni amo na dinhi do sa ato ra nga lugar, palitan lang nagsinina, palitan lang nila og sinilas o ingon ni ana unya pakaon-kaonon ang whole support good para anang bata kay naa may mo sponsor adto ra. Kay ang communication naa man nila wa sa mga bata wa ni adtong mga tao. So insakto na tinuod na pero ila ra gina nga panubagon unya si Ginoo sa adlaw sa katapusan. Okay niya sad si Brother Rufino Moreno, nag-send po siya heart o kamot nga nag-pray. Okay, ni apod si Sterlia Muniez, panahon pa daw ni Moises, ang daan wala na sa ila, ang daang tugon. Dili man na mahitabo nga panahon ni Moises kay sa Mateo 5:18 samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod nga ang tanan matuman bag-ong tugon na samtang maglungtad pa ang langit ug yuta niya pang langit niya pang yuta. So ila ra nang alibay panahon na ni Moises kay ang pulong sa Dios magapadayon na sa walay katapusan. Okay niya po si Pastor Hill Edoliverio, maayong pagpaminaw sa mga kaigsunang Adventista sa Malapascua Island, Lugon, Tumads Diding og ni Brad John Sise og Marlet og ni Sir Rene uban pa. Tanang naminaw mga kaigsunan sa Midilien og sa Daan Bandayan og sa Naapa. Niya po si Brother Ronilo Itang, sa dating daan wala ko makadungog nga nagtudlo sa mga membro sa propesiya sa Bible. Tinuod na. Kay na ako'y natanaw sa debate sa MCGI o SDA. Wala may hanaw sa 2,300 ka mga adlaw nga prophecy. Sorry kaayo sa mga dating daan. Dili ko katuo nga 100% Bible doctrine ang inyong pagtulunan. God bless. Okay, salamat Brother Nilo. Niapod si Mirar Kim Egot Gomez watching dinhi sa Puro Placer Masbate. Okay, niapod si niyasad si Erlinda Nire Estaura. Good evening to all sa tanang naminaw og mitan-aw karon. Niapod si Mirar Kim Egot Gomez, goodness of God. Good evening everyone. Niapod si Chel Notario Aragon, nagsend pong kamot nga nagpray og heart. Niapod si Mirar Kim Egot Gomez, shout out naman kuya Alexander and Brother Libe sa lahat ng Gomez family from Masbate. Okay. O sa ana ang Gomez, mga Gomez na nasa Puro Placer Masbate. Kung sila ay nakikinig at nanood sa ating programa, ay narinig nila yon. Okay, ato ning tanawon mga higala ang pipila ka mga nagkig-uban nato karon. Niya si mga nahidugang
sa atong gibasa kaganihan ni as Jibni Jeris Malati, niya pod si Girly Saga, o niya pod si Amelia Bisabella, Mirar Kim Igot Gomez, Roel Talisayan, okay, niya pod si Tomailo Linad Uway, niya sad si Melvin Pipito, Marlon Federicos, niya po si Jared Esplita Alcordo, si Lloyd Eltam, Junior Noiva Clavis, niya po Ginaline Lumuntad, okay, ato ning tanaw ning Pikas Pagyod, ato pong nakita din si okay, John Michael Cinco, niya po si Brother Nurlan Pagal, niya si Brother Vidal Likigan, si Ma'am Narcy P. Pilayo Edoliberio, niya po si Anita Cabaluna Clavis, Sinyo Muñez Tequelio, niya si Roger Naval de los Santos, ato pong nakita din si Chini Doktora Langido Cinco, Ronimar Anciano Muraca, Idme Monticelio, niya si Ma'am Emily Dilao Hilig. Okay, mo ni atong nakita nga nahidugang nga naglantaw sa ato nga tulumanon karon. Salamat day Idmi sa inyong pagpaminaw. Kumusta mong tanan diha sa Nazareth? Okay, niapod si Sister Philly Desor ato ning tanaw ng iyasad nga mensahe. Okay, si Pastor Jisrael Didtomi, na membro sa ilahang church, Brad John, sa May San Pablo na barangay diri. Okay, barangay San Pablo. Kasi wala ko kaabot diha, sis. Membro dito. Wala ko kaabot diha. So kumusta lang tanang magkaigsunan diha? Niya, Brad John, magsimbahan mi masabado sa pagkakaron sa payag lang usa. Diri sa barangay Dolores kami magtigom mga gitawag kaigsuonan. na og home division. Home Tungod division. magding taon sa kalayo. So moabot ra ang panahon diha, sis, nga ang Ginoo magtugot ra nga naay simbahan mo barog diha. Kay ang among church diri sa Dool payag, Brad, wala pa nahuman sa pagtrabaho kay naundangan o sa pagtrabaho kay wala pay budget. Hinana gina. So makuan ra na kay diha bitaw sa kuan kanang gana sa mga nabotismuhan diha sa atong programa sa radyo. Naamo to nag-donate og nag-donate og unsay mga kuan diha, nag-donate og lote, natukuran ra gid to diha nya si brother na ring mo to. Nag-text ato so nana sad sila simbahan. Okay, usahay ba John ngadto mi simba sa syudad diri? Sa Tuog Ormoc. Sa main church sa Tuog, usahay sad ngadto mi simba sa barangay San Pablo. Dool ka Pastor Jisrael Lucero. Okay. Moadto ta mga higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ilang gipahayag nga 100% daw ang ilang doktrina na Diyos Biblia, haom. Pero ang ilang pagtulunan nga ang Ten Commandments wala na karon sa panahon sa bagong tugon kay sa daan tugon ra. So kun imo na nga kun imo na higala nga tugutan pero dila nimo uyonan, tugutan nato nga wala na sa bagong tugon ang napulo ka mga sugo nga nasuwat sa daang tugon. Pagka hugaw ana nga klase sa pagtulunan, maunay mahimong kapasinginlan nato nganong naghuot ang mga tao sa prisuhan. Nga naman, kaya napulo kasugo mahigala, nagtudlo biya na sa pagkamaayo. Gitawag guna sa mga scholar og moral law. Unsa na moral law? Balaod sa maayong pamatasan. Ang napulo kasugo, balaod na sa maayong pamatasan. Karon kung wad-o nato na ang napulo kasugo, wa na ibalaod sa maayong pamatasan. Nagpasabot nga ang mga sakop ni anang punduka mga way batasan. Kay balaod guna sa maayong pamatasan ang napo kasugo, unya wa na karon sa bagong tugon ang balaod sa maayong pamatasan.
oy wa day batasan. So kundi na din nato itudlo ang napuo kasugo, atong gitudloan ang tao sa pagkaway batasan. Unsa bago inaas na po kasugo, nabahinas duha. Ang una higala, paghigugma na ngadto sa Dios kanang upat kasugo, munay sukdanan nga may batasan ka ngadto sa Ginoo, ngadto sa Dios kanang unang upat. Number 1, kung maayo kag pamatasan sige nagtahod kas Ginoo, dili ka magbaton og laing Dios. Ang Dios lang ang nagbuhat sa langit ug suta, mo'y bat na nimo sa imong kinabuhi. Kana kung maayo kag batasan ngadto sa Dios. Ikaduha, nag-ingon ang Dios nga dili ka magsimba sa mga binuhat. Kung tinuod kag maayo kag batasan, di ka magsimba sa mga binuhat. O niya ikatulo, dili pasipalahan ang ngalan sa Dios. Kung imo nang ipasipad ang ngalan sa Dios na wa kay batasan, wa ka mahigugmas Ginoo. Ikaapat nga sugo, ang adlaw nga pahulay ikapito ka adlaw nga nagsugo pa gyud ang Dios nga hinumdumi og balaana ang adlaw sa Sabado. Unya basahon nimo Ezekiel 20 bersikulo 12, labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlaw ikapahulay, hinatag na sa Ginoo. Tanaw nimo sa Living Bible, 7th day mao'y hinatag sa Ginoo ngadto sa iyang mga katawhan. Kung wala to na dawata, wa to batasan sa Ginoo. Aniya karon, pangutana, kanang sugua, imo ba nang gituman, imo gisalikway? Moingon kang wa na nang sugua, na pagkadelikado, wa tay batasan ngadto sa Dios, wa tay tahod ngadto sa Dios, wa ta nahigugma sa Dios, ug moingon tang nahigugma, naras tumis dila na, wa Dios tang kasing-kasing. Nga naman, kay gisupak nato ang mga sukdanan sa pag-ila nga kita adunay pamatasan og tahod ngadto sa Ginoo. Ang unom ka mga sugo sa napulo kasugo, nagsulti higalang ikalima, tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan. But bang ipasabot nga ada ang dating daan, nagtudlo na sa pagka dili matinahuron sa ginikanan, tudloan ang membro nga ayaw mog tahod sa inyong ginikanan. Mao ba na gitudlo daw nila, kaya naman na napuo kasugo sa New Testament. Ano ika-unom nga sugo, nag-ingon ang Dios, dili ka magpatay. Gitudloan na ba di ay nila ang ilang membro nga magpatay? Kaya naman na po kasugo, ininamin sa po kasugo, di ka magpatay. O muna'y dako kayang problema higala. Mao din hinungdan siguro daghang nga priso kay gidasig, gitudloan ang mga tao nga wa na po kasugo, nga naaman hindi ka magpatay. Gidasig ang mga tao sa pagpatay. Ano pito nga sugo, dili ka manapaw na pagkadelikado ana sa asawa o sa mga bana, okir daig manapaw o wala na ang napo kasugo kay matod pas pangutana ang gitudlo sa dating daan 100% eksakto. Unya wa na ang napo kasugo diha sa dantugon sa panahon sa bagong tugon, wa na. Sa ato pa gitudloan di ang mga membro manapaw o kilang manapaw di ta kasaan na wa na bitaw na po kasugo. O niya ikawalo nga sugo sa Ginoo, gaingon man di higala nga dili ka gaingon diyang dili ka mangawat. Niya gitudloan din na ang ikawalo, gitudloan to membro sa pagpangawat, pagpanghilabot. O niya ang ikasiyam, dili ka mamakak. Gitudloan na itong membro na ito sa pagkabakakon, kaya wa naman na po kasugo sa bagong tugon. Ang ikanapulo, dili maibog. So kung mauna ang atong pundok higala, pasiatab na ito nga 100% tinuod, pasti lang hugawa di ay ang labas. Nga naman kay nagtudlo sa pagkaway batasan kay ang napulo kasugo sa atong giingon kaganiha, giingon sa mga scholar nga mura lona balaod sa mayong pamatasan. So ang tinuod mahigala nga pundok kadtong nagtudlo sa pagkamatinamanon dili kaysa pagkamasinapakon. Kanaingon si Ginoos, dili ang tanan mag-ingon akong Ginoo makasulod sa sa langit kundi ang matinamanon. Wa naman tayo mahigala sa di pahingpit puso na tuntulamanon niya ang atong tulusong. Mga higala,
Inampo kita, mahigugmaon ka nga Diyos, sa walay katapusan, panalangin ang tanang nagapaminaw, dadas, kayag sa kamaturan, ipangayo na